Magpalit na ako ang gusto ba? Adrian, alay paragod. Nakusugo sa imo ha. Te, sugo na pod. Aw, malamang yun. Sa pa do bayaro no way klase. Dahil pulita kasugoon. Gani pod te no. Para bang katabang buko sa imo ba? Aw, bao gani. Nang maminaw jud ka sa kuha. Minalang ko po makatabang ka ginagmay. Usa ba suguin nimo te? Kao pagpalit sa tindahan og bukas, asukar, nya sudaan nga tinapa. Aron makakaon na tagpaniudto karon. Oh, Adrian, narang kwarta oh. Sa kalibo ni ha, basin mo niya pag wala na sukle. Usan mo pala to nimo? Lagay na sa ate. Bantay lang gid ka na ako ha. Takuos ang kwarta ron, uy. Mapalit na ako ang gusto ba? Ada paldoy, 1K. Be, agtunog ko sa unan. Basin, mapalit ako akong gusto. Hala, nalagi tabanog gayabay. Nagbitay-bitay. Siguro, kibaligyan na. Wala pala itindira basin nilakaw to. Kini na lang akong tirada bay. Tapos, ako ning bada kong sa kalibot. Tapos ako na itong gabanog. Brightan ako, oy. Radyo ko'y mindset ba? Be, ako nang kwaon. Ayo. Wala may tindira bay. Sige lang, ako nang kwaon. Be, butang na ako niya ko. Baysong gabanog, para ako ala ng gabanog. Ay, salamat. Nanadjog ko ito banog, magkabalo pa na jog ko ron. Asa na ba gitong bata? Oy, udto naman kaayo. Wa ka man jud naabot ang bugas. Unsa lang pagkatarbaho tong bata abi? Ako do kapason? Kinsa man ang nagdaandagan das tunga sa maisan o? Kaila ba jud ko sa pormaan o? Si Adrian man gyud na ba? Nganong na naman hitabanog? Nga wala man hitabanog ay na. Ako rin nagisugo pa patong bugas. Hala, kusuga mo na ba siyang gabanog, oy? Oh, namira pa dito siya. Be, akong tawgon, akong paulion. Bantay lang jud ako ng bataan eh. Adrian! Wala para ko, Adrian! Nagkabanog ramang ko. Oh, onya, asa mo rin ang kwarta nga sa kalibo? Nagdadaan ng magtabanog, ha? Te, kikuha man doon sa bata. Wala mang kabalog. Oh, onya, usa mo tayo panutuan ni karon. Pas mo taan eh. Bata ka, oy, gaya jud kay kang ulo.